pagsugod sa buwan sa Marso, mausab ang pagsaka sa heat index sa nasod. Taliwa sa kanselasyon sa klase sa pipila katunghaan sa kauluhan, dinhi sa Central Visayas, wala sa magpatuman o suspension o pag-usab ang Department of Education. Kini na kumpirmar sa MyTV Cebu News Team sa pagbisita sa Lahog Elementary School. Nagkanayon ang school principal nga si Madeline Tinapay nga wala pa sila kadawat og kamanduan gikan sa DepEd Region Office mahitungod sa class suspension o pag-usab sa klase subay sa kainit sa panahon. The information from our DepEd Secretary that we have to adjust from 6 to 10 and then 2 to 6. So we may adapt that, but depending with our situation, it's like situation location-based announcement. They are giving the school head the authority to say suspension when a situation calls for it. But it's again a situation location-based. Kahinumduman nga si DepEd Secretary Sani Angara mipahibaw sa pag-usab sa schedule ug pag-adapt sa asynchronous learning sa ubang mga tunghaan sa Luzon ug Metro Manila aron maminusan ang exposure sa mga estudyante sa kainit sa panahon. Nagkanayon si Tinapay nga andam hinuon ang ilang tunghaan sa pag-adapt sa maong sistema kung gikinahanglan dinhi sa Central Visayas. So in our situation now, we are still having regular classes as there are no announcement yet as to the increase, no? I mean the index reaching to a level where suspension calls for it. Samtang, ang ubang ginikanan nga nakamatikod na sa kainit sa panahon, nagpadala og ilang kaugalingon nga panagang sa kainit alang sa ilang mga anak aron malikyan ang sakit o di maayong epekto sa kainit. Sobra pa sa kainit, ma'am. Grabe, super kainit gyud. Magdadadalag tug bata diri sa eskwelahan ako nang giantos kay ang saan man kailangan man jud mo eskwela ang bata. Ma'am, magpadaan na lang ko nila og tubig. Dako nga tumbler ba? Mahurot jud na nila di mabtalog hapon. Mahurot jud. Tubig then usahay magpadasa ko nila og tumbler nga naay ice para iwas init sa ilang lawas ba. Preparado na usab ang tunghaan kung muanunsyo ang DepEd sa kausaban sa class schedule. Apil sa ilang pagpangandam ang posibleng pagsayo nga pag-dismiss sa klases sa mga tinun-an. Kasamtangan sab nga adunay kapin upat ka electric fan ang matag classroom sa maong tunghaan. Padayon sab ang ilang pagmonitor sa kahimtang sa panahon aron pagsiguro sa kaluwasan sa mga estudyante. Pahimangno sa pag-asa sa katawhan, maong pagdala og pangontra sa kainit sa panahon sama ang payong, pag-inom og tubig kontra sa dehydration. Kini si Ana Grace R. Cabradilla, Mipsocom intern alang sa MyTV Cebu.